Kumapit ka na. Hey! Hey, ma'am. Ayong auto, ma'am. Ikaw si Ma'am Bibiljana Tabasler. Nang naarapay, ano, ma'am? What? Oh no! Hey! Oh no! Birthday po. Surprise day siya, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Surprise Happy today. birthday, happy birthday, and the star burning tonight. Alright! Surprise! Happy birthday, ma'am! Na-surprise na ba ka, ma'am? Ningilak years of joy, ginasya, ma'am, not? So, dili ginata na mapugnan nga, makahilak kita. Ika na siya, hilak na siya sa kalipay, ma'am, nga ito ang nabati sa ito ang kasing-kasing, no? So, Birthday to you. ah. So, kantahan nato si ma'am, happy birthday! Once again! Sige! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright! Tapakan natin si ma'am! Good morning sa tanan! Nga natin higaro na! Good morning! So, may buntag pag-usap. Kasi natingala mo, o manong namin din, yung manong daghan migdala, no? So, magpaila-ila din may usa. So, kami din everything surprises from Pagadian City. Natin usa ka special person, ma'am, nga mo hatag sa imo ha o mga daghang mahalipay sa imo ang adlaw nga tawhan karon nga mas layon siya kaya niya ipabati sa imo ang iyang good budget, no? So kani siya at dili na nato dugayon ang ato ng sultan. So send ako good pa sa imo, ma'am, na di siya gihatag sa imo nga 1,000 bouquet of roses. Yes! Palakpakan natin si ma'am! Palakpakan natin si ma'am! So, dili na kay ka na, ma'am, kay kinani mo siya ka-sweet sa imo, ha? So, nasa gipadala sa imo nga Ferrero Shake Chocolate! Yay! So, paparang si ma'am, no? So, nalibero ba ka, ma'am, sa yung bihatag, ma'am? So, dili na kay ka na, ma'am. Dili na kay ka na, ma'am, kay kanisa, maskin layo siya kanilang sa daw ang imuhang imong Jackson kay wala pa daw siya karon diri, no? So nasa gyatag sa imong nga teddy bear. Yay! Kaya ka tutukan, ma'am. Wala pa ba naman na
deliver ba ka ma'am sa imong nadawat karon nga surprise, no? Ma'am? Sige lang ma'am, hilak lang na siya kay kana siya luha gina siya sa kalipay nga dili nato mapugnan, no? Nga atuwa jud mabati. Dili gyud nato na siya mapugnan ma'am mo nang sige lang, hilak lang nato. First time nimo makadawat ani karon ma'am? First time nimo ma'am? Oh, sige po. Sa akong mga anak. Suka na ba sa tunay karon? Tamo ang apa. Sige lang po. Salamat kay. Palakpakan naman natin si ma'am. Palakpakan naman natin si ma'am, no? First time din niya nga makadawat karon o ginani nga surprise. Nagbuha ka tubig? Paano na ko siya magtubig daan kay? Na ma'am, napod siya letter nga ako ang pagkabasahon karon, no? Sige, ako basahon ma'am ha. Happy birthday ma. Salamat kaayo kay sa atong kapobrehon wala minimo ipapas mo. Gikan sa gagmay pa hangtod nga nadagko. Bisan guluyagon kaayo, naara gihapon ka nga nagatiman nako. Kay mao ni bugay kaayo ko. Wow, salamat kaayo ma. Ikaw ang nahimo na akong inahan. Ang wish na ko nimo ma, daghan pa unta kaayo katuigan nga moabot sa imuhang kinabuhi. Bisag layo kaayo ko, maoray akong gihangyo sa Ginoo nga unta sa pagbalik nako diha kompleto ra gihapon ta. Dili mo angay mabala ka sa ako diri ma. Kay okay ra pud kaayo ko. Kay kung mahuman ko training, muuli man jud ko diha. Ang ako lang nga mag-amping mo diha, kay ako diri naningkamot pod sa akong pangandoy nga dugay na nakong gipaabot ma. Salamat kaayo ma og I love you so much. From Ronald, sa imong anak kay mama si Sir Ronald Tagadyad. From Hulo-Sulo. Palakpakan naman natin si Sir. Palakpakan natin si Sir. Sige po. Salamat. Nanadyo kayo tayo. Relax lang ta, ma'am. Relax lang po. Relax lang po. Si Imper mo kay gitnarang tubig. Tubig inom sa ma'am. Okay ka na po? Okay na po ma'am? Inom sa ma'am tubig. Ako sa siguro naliguan ay pagkulay. Dili na nato dugayon no. So kani kay daghan ba ka mga anak diri ma'am? Ay pito di ka buot di ay. So kaning pito, buhatan din siya birthday wish sa iyang mama. Asa man ni sila karon? Ay unong. Sige asa man ang unong karon? Sige sa kukisay gidiktahan nga mo share muhatag og birthday wish sa iyang mama. Sige, si nanay una. Sige, may buntag. Ako kay ko pasalamat sa akong inahan. Bisan pa man sa among kapobrehon, ani ang kami nag-atapok. Bisan pa man sa among kapobrehon nga sa layo. Salamat kaayo dong sa imong surpresa para kang mama kay kung wala na naabot og ingon ani wala si mama nakadawat og birthday nga inaani kadako ang surprise niya. Uban sa akong mga igsuon nga nisuporta usab dili lang kay si Donald ang nag-andam ani kung dili kami. Kay gani kita sa ospital dili gani ta mi makauli pero ingon ako mama dili nato na yun ang birthday kung dili ko makauli. Pero salamat na kaayo sa Ginoo nga kita
tagaan migigayon nga makauli gyud nga maulian ang amo ang pasyente. Naami karon mapasalamaton og happy birthday mama. Hinaot pa nga tagaan ka og taas yung kinabuhi sa ato Ginoo. Happy birthday. Ihag mo naman si ma'am. Alright, palakpakan naman natin. Wala, nangawala ng mga bakbak din eh. Yun. So, kisay mo sunod. Kisay mo sunod. Sige na po. Usa bang ganya? Sige, ay! Hala! Hindi ka tulang din namin, ay! Gabi sa mga guyapan namin. Dong, pag nakadungog ka aning among mga napistahan karon unsa sinabi na ko na Ginoo. Sa tanong panahon. Kami nagpaabot ka na yung Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Palakpakan natin si ma'am. So, dako jud kayo ang imuhang kalipay karon ma'am no. Na-feel jud namo, nabati jud namo nga maskin layo si sir, grabe ang iyang maskin wala iyang presensya karon, grabe yung paningkamot dito para lang pud sa inyuha diri tanan para sa imuha ma'am no. So, kani siya grabe, nindot kayo ang nahitabo gyud sa inyong family pud ma'am nga maskin layo siya dito pero still gyapon ang iyang love, wala jud na wala makulang paghatag sa imuha ma'am no. So palakpakan naman natin si ma'am Jovi. Ay, Mr. and Mrs. Amigos. Mr. and Mrs. Amigos. Amigos po. Alright, palakpakan naman natin. Palakpakan naman natin si ma'am. Happy anniversary po sa inyo. Hoy, Manoy! Ay, seryoso ba na ka? Manoy, yung tuwan. Happy anniversary po. salamat. So, sir, ang man imong ika-istorya po sa imong wife na nagsulong mo sa imong happy anniversary karon. Kamusta lang kayo? Ito. Ako'y kasulti sa ako ang kapikas kinabuhi nga. Salamat kayo kay 30 ka tuig. Namong nagtipon o agi mga problema kay kanayan sa Ginoo. Siya sulti Wala po. kay ginagawa. Siya po sulti eh. Salamat. Ikaw ma'am, ano ang sabi mong mastorya sa iya ma'am? Wala na mo gipahimong Ako kay ko pasalamat sa Ginoo nang katagaan ko kung partner nga sibot sa amo ang kuan wala jud mi mga dagko nga mga away wala jud na makabalo ang mga anak wa jud mi lali wala jud na pasalamatan kay min anami ako isa pinataka ra nga imo ba? Palakpakan naman natin si ma'am ug si sir no? So, daghan kayo salamat ma'am ug sir. Okay, dili lang day kay kana ma'am, napod may halad nga song para sa imuha. Nga amo ang pakantahon ng amo ang singer po din he. O kinsa tay pwede mo sayaw ka ma'am, pwede po siya nga inyo po siyang itagsa-tagsa og sayaw, no? Sige, panahon na ni karon kay dili sa tanang panahon makainani to sa atong parents kay ang uban usahay maulaw. Ang uban usahay dili kaingon og I love you ma, I love you pa, inana. Munang karon it's time to iingon na kung sa po ang inyong gi-feel para sa inyong mama, no? Pwede ninyo siya isayaw. Mama, sayaw isa po. Ang iyong pagmamahal ay makamtan.
Kahit na sandali kita ay Sayawin man ako. Sayawin daw, ma. ligaya'y Last pinagkit. dance ba? Walang Sana na ako hanggang. naman tagal. Sana'y di mo magising kung nangangarap mga Palakpakan naman natin. ang buhay na makulay ang tatahaki. Minsan ay nagkaroka, minsan di na inuha. Di ko na naninindig. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal ako sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Ayang, anak, magaling. Sada? Sana'y di mo magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahaki. Minsan ay nadarapa, minsan di na iluha. Di ka na naninindig. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo. Ang araw ko, pagmamahal ko. May nagmamahal kay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ka na. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Aking may gagabay sa'yo. Ang alay ko ito, pagmamahal ko. May nagmamahal kay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ka na. Pangarap ko na makamtan ka na. Alright! Palakpakan naman natin si Ma'am! Wala na, wala na may pakpak. Nagpalayo na. Alright! Happy birthday once again, Ma'am, no? So, usa ba ni Ma'am ini last words, Ma'am? Ay, before that, kataan na itong balik si Ma'am. Happy birthday! And then,
birthday yung balik. Alright! Ay, Ben! Asa naman itong uban? Dali mo, ma'am! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Asa naman ang uban? To you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, well, happy birthday once again, ma'am, no? So, grabe. Apil sa po, ma'am, na ano po sa imo ang paghilak kanina, no? Na-feel jud ka na mo, ma'am, kung sa ang imuhang gibati karon mo nang any last words, ma'am, na imuhang ikabilin sa imong mga anak, especially sa naghatag ani ng surprise po. Sige na si Lola daw. Kaminawa. Stories lang sa tatay. Salamat tayo. Ay, super. Hindi ka magpas mo sa imong panaw do. Ano na yung tao kasabot kami. Isa na asa pa kung kumain ng itang agad mo. Kalau yan itang kami sa doon manangin yung pag-asir sa kinabuhi. Lang ako daw. Wala ka mo yung mahigo. Ikaw rin yung nagkakaon. Kaya ka makakapapag ka mo na salamat. Ginoo, salamat na kung taon Ginoo. Kauman ka na yung masayang pagpanaw. Pinaaling ka na kauman. Ginoo, salamat. Salamat. Biskay kanunay sa among paglawa. Sugong salamat. Biskay kanunay kami napaabot nilo. Abot ta kayo. Kanunay. Pagpuyo kami mo. Nang aduk kain taon. Paabot kami sa imong pag-uli. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Palakpakan natin si ma'am. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright. So, daghan kayong salamat sa tanan, no? Daghan kayong salamat nga sa tanang tao nga nadinhi nga nakasaksi sa adlaw nga natawo ni ma'am, or especially sa nagpadalaan ni nga surprise para kay ma'am from Mulusulo kang Sir Ronald Tagadian. Thank you so much for trusting and choosing everything surprises po. And sa mga po namin nga everything surprises na ako ng birthday wish ano ano. Ang sa mga po is more birthdays to come o hatagan pa ang nakasinong ginabuhi sa Diyos o i-claim nato na siya ma'am na ihatag yun na sa Diyos sa ato ang especially kani ato ang life na gihatag sa Diyos sa ato ang matapusan sa kanan no nga na-achieve purpose niya kani siya ato din siya kampingan o ato gini especially ang guna sa ato ang family dili gid mawala kay mo gid siya susi sa kanan para maghugtong ang iyang mga anak especially sa ato sa ibang mga anak ma'am ang love yun mo pagbabaw no kanang very birthdays to come ma'am and once again happy birthday wala pa naman natin si ma'am